Gamit aning karaan nga duaan nga akong nakit-an, uban ni napud ko ninyo karong adlaw kay maggama ta og diorama. Una, gamit sa aseton tangtang na to ang iyang original nga pintal. Kay kitang mga Pinoy anad na taog unsa tong mga maayo pa ato adyong gubon. Pasintabi lang diha sa mga kolektor og Gundam, no? Kay bawo ko nga aduna pud diha masakitan magtan-aw ani akong video. Kay grabig binagnusay ani akong gibuhat. Ug karon andam na ni siyang pintalan. Gamit lang nako ang mga affordable og mga barato nga pintal. Wa na lang nako mapakita sa video nga nag-add ko og mga details sama sa mga wires ug mga bangag-bangag nga kunuhay inagian sa mga bala. Kining higayuna nag-add na ta og black wash haron mo patin-aw pa og maayo ang detalye sa ato ang gigama. Gapuno usab kog murag taya nga effect ug kining hilo nga magsilbi kunuhay og gagmay nga wire. Ingon ana ka detalye ang ato ang gihimo. Ari na punta sa iyahang mismo nga base. Paghuman og mix diretso na nato pintalan ug kung mahibong mo nga ngano adunay puti para na sa dagat nga part kay gusto magud nako makabot ang senaryo nga daplin sa dagat na battle damage nga dugay na giabandon. So gamit aning murag lumot mao na kini ato ang nahimo. Since wala man tay resin, glue stick atong gamiton para kunuhay magsilbi nga dagat. Espongha akong gigamit para sa mga kahoy ug mao na ni atong finished product. Gundam nga naabandon sa kilid sa dagat. Ug mao daghang salamat.